Kapin sa kinyentos ka mga trabahante sa usa ka locator sa MEPZ 1 sa Lapu-Lapu City nga nawad-an og trabaho man mipatuman og restructuring ang kompaniya midangop sa PESO Lapu-Lapu aron mahatagan og ayuda. Ani ang report. Midag sa kaganihang buntag, ang pipila ka mga trabahante sa usa ka locator sa MEPZ 1 kansang produkto, mga wire harness sa automotive industry. Usa kanila ang 29 anyos nga si Jovelyn Layson, kapin sa 4 ka tuig ng line inspector sa maong kompaniya. Matod ni Jovelyn, niadto pang Hunyo 30 sa miaging tuig siya nawad-an og trabaho, human mipatuman og restructuring ang ilang kompaniya. Apan di siya makatino kung pila gayud sila sa iyang mga kaubang trabahante ang nawad-an og trabaho kay matagbuan man ang pagpatuman sa restructuring sa kompaniya sukad pa niadtong Mayo 2024. Ug hangtod karong buwana, Enero 2025, dugang mga trabahante pa sa maong locator sa MEPZ 1 ang nawad-an usab og trabaho tungod gihapon sa restructuring. Hinay ang company namo kay way ka ng down siguro way program. Hinon matod ni Jovelyn, sakto man ang last pay nga gihatag kaniya. Apan lagi kay menos ang kita sa iyang bana nga usa ka mananagat ug sa ginagmay niyang tinda-tinda nang hinaot siyang mahatagan sila og financial assistance. Ilabi na sa sama niya nga may duha ka mga gagmayng anak. May na lang na ayuda gid dali kay may nas mga bata. Matod ni Kim Francisco, PESO manager sa Lapu-Lapu City, nasagmuyo siyang wa gayud magpahibaw kanila ang naasong locator sa MEPZ 1 kabahin sa gipatuman ni ining restructuring aron unta makatabang usab ang PESO Lapu-Lapu nga mahatagan sila og financial ug livelihood assistance. Medyo na blind mi aning dapita no kay wa may masayod kung pila gyud ni kabukat mga displaced workers sa mga kompaniya and pila pod ka mga specific nga mga skill sets no ang nawagtan sa mga industry so that we can also facilitate no nga makasud sila trabaho no as alternative nila nga mga livelihood. Dugang ni Francisco, mi-reach out na sila sa naisgutang kompaniya. Apan hangtod karon, wa pa kini mohatag sa kumpletong listahan sa tanang apektadong trabahante. Apan sa ihap sa PESO Lapu-Lapu, sukad mianam-anam pagdagsa ang mga apektadong trabahante sa ilang buhatan niadtong Martes, karon miabot na sa 562 ka mga trabahante ang nasayra nilang nawad-an og trabaho ug posibleng musaka pa kini kay gikatahong aduna pay uban nga wa makapatimaw. Tungod niini, ang PESO Lapu-Lapu na ang mikuha sa data sa mga apektadong trabahante aron ila kining ma-endorse ngadto sa mga national agencies. Kami na lang mo consolidate sa ilang mga names and then endorse the list to DOLE for livelihood program and DSWD for possible financial assistance. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.